So for today's vlog, I am with Julie Rin. Nahimo na nang ako may guardian na ani karon kay wala hayang mama ug papa. So, ang among buhaton karon is mamalit og mga materials para sa incoming activity sa Bohol Association of Dance Instructor tomorrow. So, ako may na-sign sa certificate, so mamalit ni, so mamili ni asa nga mall. So, mga tumi, sa either Unitap, BQ, depende kung unsay asa mao'y available. Oh, makita-kita ta sa mall, guys. Bye. Say bye, Julie Rin. Bye-bye. Oh, bye-bye. Nakagawas namin sa apartment, guys. So nagbaklay rami, will be going down. So mo ni mong nahitabo karon nga Domingo. So with Julie Rin at my back. So say mo back up nako sa printing. Say mo back up nako sa printing. Aron wala na mi buhaton tomorrow. Kay release pa og module ugma day no. Mag-release pa og module, dagan pay buhaton na pay meet up with client and others. So mag-meet up ni client for landscaping adto sa Dawes. Mo nang careful mi kay ang Dawes I don't know gilockdown ba daw kay daghan kayo nagkasaka ang positive cases adto. Going down actually nami sa Tamlot nya inigo boss na nami sa CPG. So mahapit pa mi sa school kay kuhaon na mo agamong mga cards. Hana Boy, apa? Ngita mig para sa certificate, para sa token and whatever. So mato sa tas BQ sa taon na day. BQ sa taon na. BQ sa taon na. So kani mo ni ang Girl Scout nya katong usa kani asa ni alano ansan nga landing man tingali ni adto dapat CPG na to going there. Then kana among eskwelahan likod mi sa Dr. Cecilio Potong National High School. Okay, see you then, guys. So we are here sa CPG pero mohapit pa mi sa school kay napay kuhaon cards. Mao ni ang CPG going there, may mato mi sa BQ Unitap another mo sa nasa CPG jud nga avenue ang mga malls. So mapit sa aming eskwelahan, guys. Sa CPG North Avenue mo ninyong malabyan Bohol Island State University main campus, and then Ramasula Studio original ni siya to po super studio ato. So mo ni siya ang malabyan before ka makato sa mga mall. So nagbaklay-baklay rami para sa katong wala pa katuod or maganahan pa mo travel pa dong Tagbilaran, pwede ninyo matanong ang video to see asa mo maka dong kung ganahan mo sa mga tumog malls siya. Ganda. So, dapat ako bayab na area pero actually ang kinadagaan nga campus sa Baiso isang Bilar kay sila jud ka sa ato ni offer og agriculture kani sa main campus technology, engineering, education, and then coming na pud ang ilang medical school. See you sa mall. So, naa nami sa mga mall. So mo ni ang City Square, and then padong nami sa BQ na may kung saan natong napalit day? Kung saan natong napalit? Nakapalit na may frame sa Unitap. Baklay-baklay para panington.
pa-healthy sa self, pasingot. So guys, padong namin yung sulod sa video. Padong namin yung sulod guys. Napay mga under construction ano. Yun yung musulod sa musulod kami. So see you sa sulod guys. Dili na, dadara na. Sulod! Ano ko yung Rios tarbo no? Ari mo dito sa school office. So, school office supply, school office supply. Ano na meron? Kay mamili og certificates. Ano na guys? Bilin sana mo among mga gamit. Dili na? Arita sa papers. Yung papers. So, muna yung sulod guys. Mamili sa amin guys. Ang hirang yung mara niya mong purpose ron. Tanong yung tagbaga-baga nga A4 day. A4 ha? A4. Kanang baga-baga. Pink ka ha? Or kanang na-design ba day? Kanang murag pangkasal. Para certificate ra, kinanglan na color. Ano yung mga bago? Pero na color. Kung dapat na ay design. Okay. Kung ano design, plain na rin. Katang na yung mga design nga papers. Kana na yung mga ingani ba na Litis man eh. lagi ka ng mga baga-baga. Pangita ko no. So, mangita sa mi guys. A4 ka ng A4. Guys, going up sa mi kay wala pa may napili nga paper. So pataas sa mi. Ay kamahal ba 5 sheet ra ang A4 nya dili baga. My god adto kuan. So nami sa BQ. So mo ni. So tabla ra ka ako mong tour. So this is the third floor. Third floor na ba ni kay ground, first and second. Oh, second na ni. So go ko ni sa atrium. So musaka pa mistaas ron. Saka sa meron guys. Sige, see you guys around. Hapon among nakitaan anida so ay padong sa mga trophy. May sasag mga trophy ane? Trophy. Ha? Are? Ano itong mga trophy day? Sige, salamat. Sige, ato na po sa trophyhanan guys. Bye. Balhin na po biglayin nga mall guys. We'll be going to Marcella. Kay murag mahal jud ang trophy. So trophy jud yung ibangita para ganahan mo sayaw ang mga dancers. Diba day no? Nami na. Sana all. Sama na siya guys. So Manayaw. we'll be going pedicab riding. So this is the Galiares Street, mantingalin ng Galiares Street siya going to Marcella. Actually ang Marcella sa Bukod. So ato sa may karon kay murag pasig makakita niyo paglain pud yung mga certificate. So see you at Marcella guys. Marcella guys. So mangita na pud ako puli makita na diri aga mga problema. Aga mong sulbat sa problema dili ang problema diay. Mura. Ay, pwede ba ibilin? Ask ko, no? Asa ba ibilin na? Ask ko na rin, guys. Sorry. Sulod sa ta, guys. Kita-kita ta. Sa school na po si Corbin. Mr. Intrams to. Si Aye, Perineo to. Si Aye, Mr. Intrams 2019. Oh, si Aye, amang Mr. Intrams. Nanasad ka. Taga-pilar to, day. Yes. So, naman sa second floor, guys. Sulod na ta. So, nanatas Plaza Marcella. So, see you.
Mili na sad mi. A4, A4. Mo ni akong assistant karong panahon na kay wani uli. Grabe mo daw. A4, A4. Ara ko spikas. Kita na makupuha are ko sa katong papiltan. So, asa tong ang papiltan ani? Red. Red, hopefully na red. Red nga baga. Ulat pa mi guys para maabri ang third floor kay magtanaw mi sa trophy. Di ba Julie Rend? Naka na siya. Naglingkod na lang mi. The rest is tagat to gahuwat nga. Ano sila? Naghuwat nga maabri ato sa taas. Kaya ato mi magtanaw trophy kung nabay baratuhon. Baratuhon na dyan pangitaon. So lesser budget para makatipid. Sama na, di ba? Nandiyo rin si Hi sa Gikapoy. Hi blood. Ana, so namalit kami ron. Naghuwat pag alas 10 pa jud nga break guys. Nahuman na may palit og certificates na. Frames and para sa decoration nahuman na. Ang last na lang nga tuyo na mo is trophy. So kita-kita tas taas guys. Mangita sa aming trophy. Na. Amre na jud. Go up. Up. Kaya ka po yun ako. Up. Asa tong mga trophy, ano? Trophy. Anto? So, dari mga trophy ko, no? Mara ba na yun kuan mga toys na ko? Mga paborito nga toys. Trophy. Asa? Meow, daghan pa ko. Ada trophy day. Mag-asa tatagpila. Pero guys, so mili sa mi guys. Mangutan na sa mi pila ng trophy. Mili sa mi sa trophy guys. Nasa ati o si ati daghang trophy. Mo ni ang tagatinda ng trophy. Check. Sige. Ang trophy para ugma. So, mamili sa mi guys. Papili nami gikan sa second runner-up, first runner-up sa champion. So, na tayo trophy. So, mangita sa aming budget. Sama na siya guys. Nas Marcela day makitaan. Kaya mahal sa BQ. Mahal yun. So, thank you ate. Amo nang ipabilin ti ha. Arang balikon karon. Thank you. So, ari na mo guys, mas makalis po sa Marcela. So, muna na siya. Muna siya. So, ako mong Tagalog na. Kaya amo pa tong balikon later. So, muna to ang mga awards for the event tomorrow. So, see you and good luck sa mga mudaugay ugma. Sa ako mga kauban nga Whole Association of Dance Instructors. So, good luck ninyo tanan guys. Guys, dili rin. So, bye. Bye na. Bye.